Saka, ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Kaya ni Jesus ang yawa, hinom o gula sa tao. Gilamba sa yawa ang tao sa tubangan nilang tanan, ug unya amigula siya nga wala. Unsa ang tao bisag jutay. Naibulong ang tanan, og nag-ing nanay, unsa ang pagtulon anak kini, may gawong kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa. Og mikaylap ang balita bahin kang Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Mga igsoon mo kini ang may balita sa atong kaluwasan. Daygon ikaw o Kristo. Nagsangyaw nga itong Ginoo, nagtudlo. Saan daw nga igpapahulay? O nakaingon ng mga tao nga naminaw kaniya, may gahom ang iyang mga pulong. Nagigahom. Ginuugod siya. Anak ko siya sa Diyos. Different from any one of us, Jesus Christ has original authority. Jesus Christ has power. That comes from Himself and not from any other. Ako magwali ko. Base sa pulong sa Diyos. Ang atong Ginoo nagwali sa iyang kaugalingong mga pulong. Sa iyang kaugalingong pagka-Diyos. And that is totally different. Kung saan na kalayo na yun sa diferensya ang Diyos o ang tao. O din sa Ebanghelyo ipakita ang unsang klases gahom. Ang pulong sa atong Ginoo diha sa usa ka tawo nga giwaan. Nga nakaila kaniya. Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo, ni anhi ka ba aron paglaglag kanamo? Daotang espiritu, daghan kay sila. Apan sumapa, malaglag sila kung gusto sa Ginoo. That is the power of His words. Makalaglag sa mga daotang espiritu. Hilo mo gula sa tao, mingon ng atong Ginoo. Gilamba sa yawa ang tao at tubangan nilang tanan. Kanang mga salida o possessed, kanang exorcist. There is truth in that. Nga mulutaw ang isuddan ng daotang espiritu nga ilamba, ilagpot. Ugo niya amigula siya nga wala unsaha ang tao bisag jutay. Gahom ka na sa pulong sa Diyos. Ako kung muduol ko inon na to, Monsignor Bishop Palma, even the presence itself of the Archbishop has authority. Even the presence of the saints has authority. The presence of Jesus Christ has authority.
It has power. Unsa na ilang gisulti kaniadto? Kadang dili ka kaharong ug tan-aw siyang mata. Tungod sa iyang authority, tungod sa iyang power, murag suwawan ka. Unsang pagtulunan kini? May gahom kining tawhana sa pagkingilin sa mga yawa. Di lang paghingilin, sumapas mga yawa, paglaglag kanila. Kung ang mga santo sa ilang pagkamapahiubsanon, sa ilang pagkamaampuon, sa ilang pagkabalaan o kinabuhi, mahadlok ang yawa, unsa na kanong Ginoo no? Ha? Ginoo God. Unsa imong tuyo kanamo, buot ba kami nimong laglagot? Sumapa sa Salmo Responsorio nag-ingon, ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga pamaagi. Kinsa imong kasaligan? Ang matarong. Ang matarong og mga pamaagi mo imong saligan, di ka musalig ni atong dautan og mga pamaagi. Sumapa, Ginoo, bisag di ko kasabot, tuo ko nimo. Nga naman, kay ikaw makakita dito sa layo ang akong panlantaw kutob na sa kunduol. Nga nung makakasa, gipangutana si Santa Teresita sa Batang Jesus. Niingon man, niingon si Santa Teresita sa Batang Jesus, na ay libaong diyan ako kastanan, daghan kayong nangatagak, daghan kayong nangadagma. Gilikay kos Ginoo. Because God can see, gilikay kos Ginoo. Unya wa ko mahug sa gahom, kay gilikay kos Ginoo, maong wa ko makasala. Ang Ginoo nga nakakita, unsay unahan, mo'y naglikay kanako nga makakita, unsaray naa sa akong tungod. Kanindot anang istorya ha? When you can talk to God and God talks to you. Kanindot ana, if you are familiar with God and you are close to God and you are intimate with God, kanindot anang istorya ha? Nga naman, kay ang mga pamaagi sa Ginoo matarong. Nag-ingon diri sa Salmo Responsorio, ang Ginoo maayog maluluyod. Bisag magkasayop-sayop pa ka, mapasayloon ang Ginoo, maluluyon ang Ginoo. Kay tao mo lang gudta. Bisag unsa na tong pinsada usahay magkasayop-sayop gayon. Apan tungod kay nikupot kita Ginoo, nagpalaban kita Ginoo. Muingon ang Ginoo, nakasabot ko, nakakita ko sa imong kasing-kasing. Nakasabot ko sa imong hunahuna. Wa ti kahatagi og hunahuna nga laom. Genius, dili ka genius. Gihatagan ti kag hunahuna nga mahigugma kanako. And is greater than being a genius. Kay daghan kay mga bright kastanan. Pagkuman, wa na'y Ginoo sa ilang kinabuhi tungod sa ilang ka-bright. Pasalamat ta sa Dios nga niya ta dinhi. Because it is the grace of God to come here in His house and to say to God, God, I do not have so much. Even my heart is very small. Even my brain is very small. I am small in stature. But if you are with me,
I can do so many things for the glory of your name. Sa ngalan sa Manog, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Manindog. Sa tumawag